Sumabi sa tanan mga igsuon. Ang atong basahon karon mao ang Timoteo 2 chapter 2 verse 1 to 15. Ug kini ang title niini ay mga pahimangno bahin sa pagsimba. Busaon na sa tanan, hawagon ko kamo sa pag-ampo alang sa tanang tao. Pangayowa gikan sa Dios ang ilang mga gikinahanglan ug pasalamati siya. Kinahanglan iampo ninyo ang mga hari ug tanang nagmando aron makabaton kita mahusay ug malinawong kinabuhi. Kinabuhing Dios nun ug subay sa hustong pamatasan. Maayo kini ug makapahimuot sa Dios nga atong mangluluwas. Buot sa Dios nga maluwas tanang tawo ug mahibalo sa kamatuoran. Kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tawo. Siya mao ang tawo nga si Kristo Jesus. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron paglukat sa tanang tawo. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanang mga tawo. Sa gitagal nga panahon, mao kini ang hinungdan nga gipadala ako nga apostol ug magtutudlo ngadto sa mga dili Hudiyo aron pagsangyaw sa mensahe, pagduog kamatuoran ug wala ako magbaka. Buot ako magampo ang mga lalaki nga naa sa tanang dapit. Magampo nga binayaw ang mga kamot sa walay kasuko o panaglalis. Buot usab ako nga ang mabayi nga magmaligdong ug magtinarong sa ilang pagpamisti. Kinahanglan dili sila magpalabig dayan-dayan sa buhok o magdayan-dayan og mga bulawan o mga perlas o mogamit og mahalong mga sapot. Hinunua magbuhat sila maayo nga maway-angay sa mga babaye nga nagpaila nga Dios nun. Kinahanglan nga ang mga babaye makakat-og pinaagi sa paghilom ug sa hingpit nga pagpaubos. Dili ako motugot nga ang mga babaye nga magtutudlo o magmando sa mga lalaki. Kinahanglan hinuon nga maghilom sila. Kay si Adan mao ang unang gihimo nga gisugunod Eva. Ug dili si Adan ang naglimbungan kundi ang babaye. Ug siya ang nakalapas sa sugot sa Dios. Apan ang babaye maluwas pinaagi sa pagpanganak kung magpadayon siya sa pagtuo ug paghigugma ug sa pakabalaan inubanan sa kalindong. Hindi kayo mga ulong mga igsoon. Nanglan magampo kita sa kanunay ug magpainubsanon kita. Kay si Kristo gipadala diri sa atong amahan aron pag lukat sa atong mga sala. Lukat sa mga tao ug maluwas ta sa atong mga sala. Dili na ako tubang igsoon, may gabi sa tanan. Dalaygon ka Dios sa walay katapusan.